Ako na po di guys, si Ruby Provinciana. Ang akong prinsesa. Yan, dyan guys, mo adto mi og dumagiti. Kay nami paliton. Kanang mangita mi og dress nga kulay blue. Blue? Ay, Kulay blue? Bisagot naman mga blue kaya. basta katong parehas lang blue ng tita. Kay nangita mi guys, kay hapit na pila na laman kasi mana, manguli na mi og buhol. Ja. Tanaw na to di guys, ug makapalit ba mi. Taba naghang gwapo ka? Ito ako mo ni ang graduating nga anak. Graduating na nga anak ni. Ito ang prinsesa nga. Wow, nice lagi kag outfit. Yes, lagi kag outfit na mura kag daw sig green. Liwat kasi manginahan mura daw sig green. So, see you dito guys. Bye-bye! Ti. Uli sa kasbay ka. Mula ka sa amin danti ha. Muli na sa dito ka kay narabi sa kyanan. Kau pagka-kasbay ka nas papa dito. Bye-bye. Adto nasa mi paliton ha. Nasa mi paliton biha. Nga. Dali ra bitaw mi. Dali raman mi. Kau litos ba ikaw? Dali rami, narami palito na pasalubong si ate ha. May pasalubong si ate. Mag-uw na siya guys, umanglakaw mi. May gusto niya na asi sa pirmi. Sige na tawid dito ka. Kaya bisig asa did mi guys, mo kuan ni siya mo uban. Diya. Narami paliton. Sakay nag akong prinsesa kay sukad sa pagpandemic karon pa sa nakasakay balik. A few moments later. Susuta day? Suta.
A few moments later. Hi guys, wadong buntag. Ako na pwede guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Ja arang lipayan naghang naurun guys. Ja kay nainin kalit og message na nga mga taga barangay si Ate Ludi Lagari. Salamat kay. Nisin og message na nakunog ahang AdSense. Google nagpadala ja isang gisin sa ang messenger patuon kuno ko sa barangay. So ahang ngatuon karon guys. Barangay guys kay dari man mo abot agahang katong suwat nga gikan sa YouTube. Naraman res gawas arang duha raman dari barangay. Hi, good morning, Kap. Good morning. Hello, good morning, happy Valentine's Day niya. Salamat kay nanak ko nughang Google ad. Salamat. Dia guys. Ja ayong buntag, Kap. Happy Valentine's Day. Jadi ay lang card nga ko ano, I love you. Hi, I love you, ati. Mahaw pa na panyud to. Dala pa nyo to. Oh, happy Valentine's Day yung tanan. Salamat. Happy Valentine's Day. Usog. Guys, arang lipayan ha guys kay adlaw pod sa mga puso karon dyan na niabot taghang kuan AdSense. Ja salamat ninyong tanan. Hi guys, nikalit sa og happy kay naay nag-surprise niya og pada og flowers niya. Thank you sa naghatag dani kanang iyahang Valentino. Thank you.